Hello, bagong buntag sa tanan, buntag sa asamon. Uy, pizza 15 nas December. Isa, ting. Meron na kuno pod din sopaw. Ibig kurinti kuno. Uy, magharos di kurog kuan. Hala, na may baso. Kamunggay kay kapalit si Armando's gawas. Gis rani. Kuan, sobrag pila ka palwa. Kay sa mo palit mi dinas deo, ang 5 ka palwa may gis. Gahapon palit 5 ka palwa gis. Kurbintahan ni kay daghan. Kay sa dapit ni palit. Laki lang bayot na ito? Laki na ba? Ano man sinasningan din niya? Hanggang din na kani? Haruson na daan kay isod din kabunggay pangatangan dani. Nabatambaran din kapalit og tag-10 butok. Ha. Naghanag palwa. Wala tindahan kay kuan raman. 4 ka buok may gis. Kaya ang kus buhol nga kabunggay buhol ang panghatag ra. Pambungan bag. Hindi mo mangupan. Pambungan nagban panglabog kay di na mapas. Hindi man mo magsigutan. Sa ligaw mo buhat. Nagutan yung supaw. Hindi ka mo magutan. Kami ramay tigutan sa una. Ilaw, uy. Tingutan og kamunggay panagsara. Sa katudayang nangutan na, Lami mo nang kamunggay sunuban. Kamunggay ratanan. ang sarap ko nung ahang paglangniaw dari misyon. Wapa. Wapay. Di para dinig ni urada-urada kaya kanang doktor ni nga kuan schedule doktor sa ubi kada sa kasimana kaduhara na Martes raw Huwebes sa sambahan ng doktor pod mulib mama gaway doktor madugay ato nag-apura nga madali kuno ko kaya ron kuno makatin sa kasal di na mahabol ng kasal. Ibaw na ng mga taong ipangkasal nga. Importante na hanggi. Ari. Panahon danon, uwan na pod. Gawas na bag. Uwan naman pod. Alamdag lamang kalijot, uwan. Kita ka. Nag-uwan na ng mga tao. Hindi maayo mo. Narang gawas kayo magtungan nyo. Bata ka rin, karang ka. Magmandar na. Asa rin ito asang haros. Please kuman gyapon kay butang ramos presyo. Okay. Precious kayo mo. Kaya magdilaw ko yung sanunay. Ang saladaan. Lumaho ng kuan, chibina na. Hapit. Hapit nag. Sugod ang simbang gabi. Diyan na pa dito ang mga sister-in-law ringan nga. Pagbanda sa hunggangan. Ika 3 years na. Daan saan man ang daram ko dari. Wala pa ko diha. Pwede na po ko maambag ko mga snack sa mga nangadji sa palandong sa yung mamatas siya. Saan man nga. Medyo padamgoy ko mas damgos mama. Ibaw man po ito nga. Ang pagganiwam ko nag-suroy-suroy. Kaduha na ron ka, katulo na ron ka kuhan nga ako katambong. Sila sa po dito mga kuhan. Sister-in-law. Sila may way kabilinggan. Naman sila mga anak. Sila mga apo pa.
Kamusta naman dahil maliho sa death anniversary ni Mama. Gani pong kanang 16 mo gani pa yung opening po ng snack sa among kuan kapilya. Ba, saan naman ito nanay? Kaya ka nang among pas kapilya umniwaan to ba na sa una pa nang mag kuan painitay. Kaming taga plaster una mawingguwa. Nah, doon na po yung bata. Bago, may pang giluba. Ako rin masundugang precious. Anong ang gawas? Ato pa ningin nga suri-suri diha mananghilin na so laliman kag suri-suri dari og oy kwarta sa di kakatunog amo tong suri ka to pa na narbaho Saan man ang suri lang kung gawas og nay paliton Na, nila kay balon. unsahan ni man na palit Lapis balik ko break kita sa rope na. ano mi na palit Nila. Saan man sa bayo? Saan man? Saan man sa? Di man sa kamauran. Saan? apa buro Saan na? mo Saan pa kan? Jup. Saan pa jup? Hindi pa jup, saan mo jup? Okay jup. Kato ka silang. nagmandar na suga Wow. Hindi ko mo jup na. lingaw na na nagam na na Diyan. Kamauran ka na ni. Saan pa jup? Saan pa jup ba na? Saan? limuan na mo malihuan na Nasaan? Mo jup puro siguro na. Madabo kita no. Mura na ilagkap na. Mag-ijawak na po na. Balik na po sa tindahan. Jup la jup. Kusog. Jup. Ah, ba? Kamao. Kujuk. Sino na ito kutup dia? Jup la ikaw jup. Ano mo ang palit Ano? mo kamaus. Ikaw jup pali. Ano? Baka tatay ba na wa? Kita dia magdahining Ya, dak kami mo na po na buat mo na. Kuya. Kusog. Ano? Wah. Iba sa pa. Jup ka. Sa pa. Ipandeer ba jud ba? Paano ba na? Uy, hala ka mauna. Oto. Jup pa sa pa. Jup na. Oto, precious. Kusog. Ano pa daw mo? Kusog. Jup. Wah. Oh, masuk pa. Kusog. Kusog pa. Kung maot na. Ay, madumpalis. Nari ko na midpit. Madugaling ron gawa rin nagpatugtog. Uwan pod. Ako kagawa sa gawas kaya nag-uwan. Update tapos. Ang lakaw dari. Ngayon nainingin nga. Paano lamang kuno. At pa lamang kuno manguli na mis buhol. Kuno ang uli na kuno may tanan. Isip po dug manguli tanan magdengan. Ibawan na ba mas mga pamalitin nga pamasahe grabing mahal Yung barko po mahal. Plano po sa mahal. Sa daghan na budang mamiliti. Kaya manguli tanan. Dapat may mamiliti. Madula mas nangingin nga mahuli. Paman may baw ang kuan. Kaya karon pa mang wibis mag ultrasound. Mga taong mga katang una-unang istorya ni nga manguli na namang kuno lagi madulagi nag parerarag tagbilaran kay ano yan noon pag-uli masigado kantang uli ang nang pagsultig uli dali ra na kasi nang kabahin ka na muli dali ra kaado
Sabay paglito ko muli. Dahil nagkaroon pa masay, grabing mahala. Kung magbas po, hadlok na magbas, kayo may stranded. Diyan ang barko. Naghapon gani unos-unos. Ano ko'y kaulihan. Ginura dyan mantigo. Sa magaling desisyon sa result sa ultrasound. Ginura niya po yung magigo. Ano namang mga tao na siniglantaw na nangyayon nga magkapura. Namin magadunta po dug manguli pero unsaan pa man. Ano may lang na may pamudyo. Aron gani matag tempo paling ko kagawas sa gawas kayo mao na paglapo. Tapos kilid ni dali mga kalabo na. Kalabo baligbati. Tukong-tukong. Medyo galing po dong gawan, gawa po yung nagtutugtog kay Lunes man po ron. O Domingo pa ron, wala na. Buto-buto ang mga salinganan. Igads na lang ko tanan diha, Ma'am Yuning Ayok. Salamat ka do ma'am sa imong perming pag subaybay. Sagasa ka na ka. Nanimaho ng simoy ng Pasko na. Kay pinaskuhan gani malagway pinaskuhan basta na ay tagan tagbaskig panglawas tagan tag bagong panglawas umabot nga Pasko ito naanad naman po ning way pinaskuhan ora man gyapon Pasko ug madi parehara para na ito. Salamat naman po ko sa tagsubaybay para ni Ma'am Yuning Ayok. Magpili sa taghap. Advance Merry Christmas. Mag-Sir Ulrich. Arlene Rolon. Merry Christmas. Sana mula po yung nanawag. Sana po din. Nanay di si panawag lagi. Nanay si DJ tawag. Sa side din nagtubagan kayo kanang tugag bata. Magaling di ako na skilled kayo natugag bata. Kaya makadali makabati nari si panawag si pangutana ang sarap ko na ang lakaw naman ay tabang na mag-ampos nito nga maukra ang lakaw mamaling ang misyon may mga tao may magpauli na wa po yung mag-misyon magpauli na inanan misyon tiwason mga magigay misyon mas bunhap salamat ko sa mga taong perming tagsubaybay anak kanunes sa asa na siya nagsunod na anak kanunay Jit Mendoza Merry Christmas advance Merry Christmas Alan Misnisan advance Merry Christmas kaya po ma'am Osir kadumit na saksak ko rin nakpin kaya lumungoy nagtugtog apretras nagsunod para ito ang istorya nga panahon mayag dun resulta gunsa wapapapabukon sa resulta ang pintang tanan binas panahon karon kawan nun advance Merry Christmas na lang sugod na ang kuan sa kadlawon simbang gabi lapok na ba simbang gabi na rin lapok ako kami nag-istorys na manayuan dito init magulo manay tibaylan magbuwan na kalidini init dito init din iwan po dito sa buhol ano naman sigla